Sausa ka. I recall when you said that you would never leave me. You told me more, so much more like when the time you whispered in my ear. Kumusta ka na yung tanan ng mga sulking tigpaminawan niining nga lumanan sa usa ka awit. Ilabi na sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong sugilan. Ako si Florinda. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, paliw ko sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Till my heart aches in. Amalagi ka. Abi ko ba dili ka man sa bahay kay may tiwasunon kang trabaho. Mag-overtime ka. May problema ba, Chris? Ang imo nabasab nga parents? Nag-away na sad sila? Wa ka ba maanad nila? Nga mura naman na sila iring og iro nga dili gid magkasinabot. Nagbuwag na gid sila. Oh. Og dili ko makadawat ini. Nga magbuwag sila. Kung wa matiguang, wa magbuwag. Aw, tingalig paminaw nila nga dili na gid sila mo workout. Kinahanglan nga makadesisyon na lang gid nga magbuwag na lang gid sila. Kuyogi ko, be. Malakaw ta. Gusto ko malingaw. Ilingaw ko di akong utok. Chris, mga dlawon mi si mama o papa paingon sa syudad. Nagatando na ko nga mukuyog nila. Dili mahimong dugay ko matug. Ama ba? O sige, ako na lang. Nag-text ka untang daan, sawa ka pa mo anhi. Aron nakapanangin unta kong mama o papa, nga manlakaw ta. O nakabalibad unta ko nila nga dili na lang mukuyog. Apiki na kun mo balibad ko. Okay na. May kaso. Ako na lang. Sige, hindi na ka magdugay. Pasensya ka na. Nagkasamo ko nimo. Chris, balik ko na dere, magsulti pa ta. Chris! Sutoy man lang. Kaluoy sa niya, uy. Nangalit man sad ko siya, uy. Maikog na kong bubalibad ni mama o papa. Pasensya ka na, Chris. Pasensya ka na. Dito makabalik dayon sa tuburan, ma? Ay, gipugan patang tiya Adel nimo. Mabutay manggudagyag anak gikan sa gawas. May pasalubong ko nuta. Mo na pahuwato na lang gid ko nuta. Unya, balig usarabaya ka ilisa ng akong gida. Last na ni. Ay, kinalagod parihas bitaw ta. Oh, laban lang una nato tong bulingon. Aron may magamit pataugma. Wash and wear na lang. Mo sa to si papa nimo. Chris, manggod ma. Daan tong naiubos na ako sa wapat na makalarga. Unya, yung iniining di ba dahil ito makabalik sa tuburan? Masamot yun to. Ay, sus, datik sinalang good. Kaya mo, rasad siya pasabto ni papa ni mo ibalik na to sa tuburan. Eh, say gamit sa cellphone tips eh. O baka tawagi. Aron, dili ka na mahasol. Sige ma, ako na lang tawagan. Nagsige na lang pagting. Kapila na lang nina akong tawag, pero wapag din niya ito pagka. Ay, nalubos ka din akong tawahan na ba? Balik-balikan yun din akong tawag. Siya, di ka din niya ito pagkon. The subscriber you are calling is busy at the moment. Na-busy na. Please try your call later. Tawagan ko balik. Hello. Ay, salamat. Kaya mo nagkikitubag. Kumusta ka naman? Sorry ha. Sorry kit kayo. Magbuwag na ta. Naglasaan ako nimo. Hello? Hello? Chris? Hello? Oh. Giputulan niya ang bigas niya. Nakikpuwag siya na ako. Dili.
kinalanas Florinda nga muuna ka na tug uli, Flora. Ano lang nagpugong-pugungi. Kay, pura naman naghulmigasan. No? Salamat sa pagtugot, pa. Ahay, nahala. Una na lang pag-uli. Bantay ka man bitang mag-abusar ka ha. Nga ikaw rang usa nga tos ato. Bantay ka lang yun. Pag matngon gyud taon sa imong pagkababay. Pag amping gyud taon. Ako ang nagpahibaw nga nangita ka ni Chris. Mugawas ako nun siya. Time pa. Biya nun dati ka ha. Mubalit ako sa trabuhan. Salamat, ha. Ikaw ba si Florinda? Ako si Maymay ang bagong uyab ni Chris. Nakigbuwag na makuno siya ni mo, dili ba? Kinahanglan pa may magsulti. Dili na. Di na ko masugot. Nisulti na siya nako nga nakigbuwag na siya ni mo. Basta mahimo ba? Ayaw pagpabaga sa imong naong. Ayaw ipamugos sa imong kaugalingon kung dili ka gusto mauwawan. Mga pagka silag naong. Mga salbahe sila. Girl, naigo naman ka. Uy, noon sa man ka. May bawan ka ni Papa ug Mama ni mong nagubog-hubog ka na. Napatyan ka. Mapipa ko. Gibuhat man ni Chris na ako. Nga naman. Sarang na ko si Kadamaya sa iyang problema sa iyang parents. Nagpakasala na yun siya sa mga relasyon. Ay, dali siya worth it, girl. Ay, naghilak. Uy, ano siya hilaki? Daghang nagkorsones. Kung lalaki ang hinungdan sa imong kasakit, sa imong problema, laki ra si tambal, anak. Shit sila mga lalaki! Shit sila! Ay maayo rasan nga nagkabuwag mo, oy. Pero wa ka di kawilihan kung bularga ka man sila ing nasod. Unsay malarga ma? Ay ang igagaw ni mong bag-o lang ni abot, gikan sila ing nasod. Di ba pangita siya ang employer o yung ikauban sa paglarga inigbalik niya dito sa Saudi. Domestic helper gihapon. Ikaw na lang. O isa man, musugot ka. Kaya akong tawagan si Tia Adel nimo nga interesado ka. O isa man. Malarga gid ka, girl. Oh, aran malingaw sad ko. Kung magpabilin ko din maglisod kong move on. Mas may pang magpalayo na lang ko. Gusto ka, girl. Move on, tanga. Ay! Move on yun ko. Kaya alkansihon ko kung magsigil lang ko gilak-hilak. Correct! Correct ka dyan. Diyan, gede-gede sila ayan. Ikaw. Ayan. May buwag hatagan mo higay magkasulti. Ayun. Kami si Florida. May mo ba? Nga ni amang kuno ka. Alay sa unsa pa man nga magsulti ta. Nga nakigbuwag ka naman ako. Magsulti ta. Ang kuno ko, nasayop ko ni mo. Nga nagkasaha ko. Ay, biyang taon na mo din, girl, ha? Arang magkasulti mo pag-ayo. Dili na kinahanglan, girl. Dini ka na lang. Florinda, silo ako. Nagkaam ko na ko nga. Ikaw gid ang akong gimahal. Pangpalipas oras lang ditong ako ni Carmen. Ay! Isip pa ako ni mo. Mao ni angay ni mo. Wa ka na ibalikan pa. Kay ikaw na mismo mooy nitapos. Og ako na usab kining gituldukan. Lakaw na. Lakaw na! Ayaw lang ko itukod. Lakaw na! Kung dili ka gusto nga maiskandalo ta dinhi, lakaw na!
Mulakaw na ko. Diyan ka na. Girl. Da. Naman, sakitan ka. Kinilak man ka. Ang kunon ko. Mahal ko pag-ihapon siya. Pero dili na ko gustong masalig. Dili na ko gustong masakitan og usab. Girl. Kinahanglan kong barugan ang akong pagdili niya. Kinahanglan yun. Hinianagid kita sa airport. Mularga ka na magyud ka. Oma, Anak, pag-amping dito sa laing nasod, ha? kamusta din si Mama pa? Nak, iyaw gid pa yung kalimot sa pag-ampo, ha? Ayaw pagpabayas imong kaugalingon. Kung may oras sa pagpahuway, pahuway yun. Oma, timanan ako ang tanan ninyong gipahimangno nako. Anak, wa ka baya na mo pugsa ni mama ni mga mularga gud ka. Imo na baya ning kaugalingong kabubot. Tungod kay gikinahanglan kong magpalayo pa. Aron mahikalimot. Labas pa kayo ang samad sa gibuhat nako ni Chris. Florinda, anak. Mahikalimot ra kaniya. Tungod kay huyang siya. Dili siya ang lalaki nga angay nimo. Maabot ra kanimong lalaki nga matuod nga magmahal o mupangga kanimo na. Ambot lang, Ma, pa. Ning akong paglarga alan sa laing nasod. Ako na lang una ni itaganan ninyo. Papahuwayon ko una ang akong kasing-kasing. When you said that you would never leave me, you told me more, so much more like when the time you whispered in my ear. Sa pagkakaroon, mag 4 years na ko sa Saudi. Nauyon sa akong mga amo kay mga buutan masag sila. May mga nanguyabaya na ako din nga mga Pinoy sad, pero mahadlok pa ko masalig. Dinin na lang kukutob og more power sa RMN.